Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Naguba ang pipila ka public infrastructure ug mga kabtangan sa San Remigio tungod sa magnitude 6.9 nga linog nga miigo sa Cebu gabi September 30. Sumala ni Municipal Administrator Attorney Marilyn Golisao, naguba ang bag-ong public market nga bag-o pa lang natukod ug wala pa magamit. Apil usab sa mga naguba ang sports complex, BFP building, fishport, simbahan, traffic office, tourism office, NHA office ug ang municipal hall. Sa pagkakaroon walay kuryente ug hinay ang signal sa maong lugar. Nakadawat na og paunang tabang ang San Remigio gikan sa probinsyal nga Kapitolyo ug DSWD. Gibana-bana nga 62,000 ka residente ang apektado tungod kay duol ra ang San Remigio sa Bogo City nga mao ang epicenter sa linog. Ang linog mitabo bandang alas 10 sa kagabhion ug nakapahadlok sa mga residente. Daghan ang nanggawa sa ilang mga balay ug mipanagan ang uban ngadto sa mas taas nga lugar tungod kay duol sila sa dagat. Nagasugod na ang search and rescue operations ug adunay igo nga tauhan alang sa pagresponde sa mga biktima. Naghangyo usab ang LGU og dugang tabang sama sa relief goods ug limpyo nga tubig para sa mga naapektuhan. Gipadasig usab ang mga residente nga magpadayon ug dili mawala ang paglaom sa taliwala sa trahedya. Kini sa mga atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa mga balita ug update. Amping tang tanan.